Mayong adlaw kaninong tanan, mga igsuon o mga katawhan nga matuuhon. Ang pulong sa kinabuhi, pulong sa Dios karong adlaw nagpahinumdom kanato sa bililhong butang nga ato usab nga kanunay buhaton diha sa tong adlaw nga pagpakigambit sa tong isig katawo o sa tong pagpakiglambigit sa Dios. Ingon ang atong Ginoong Hesukristo sa ebanghelyo karon nga makapangayo kamo sa Amahan sa akong ngalan. Ingon dinhi sa ebanghelyo, inikabot ni atong adlaw mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, sa ngalan ni Hesus. Sa ngalan ni Hesus. Pangayo. Makapangayo kiday kita sa Amahan. Ngano man nga ingon Maginoo niini, tungod kay ang pagpangayo ngadto sa Amahan buhat kana sa mga anak nga dunay pagsalig ug dunay pagtahan sa kaugalingon. Di ba kitang mga anak sa mga panahon nga natin panginahanglan, labi na uwa pa kita maminyo, asa matak unang mudangop. Naturalmente diha sa tong mama, diha sa tong papa, diha sa tong nanay, atong tatay. Mangayo tag mga tampuhon nato sa eskwelahan, mga adyo tag para tuition, mga adyo tag para uniform, mga adyo tag para outing, mga adyo tag para isuroy nato ganahan ta, mga adyo ta og ipalit bag-ong sidina. It's always we turn to our parents, we turn to our father, we turn to our mothers and our papa and mama, our nanay and tatay. Duha ka butang ang gipadayag sa pagpangayo. Primero, ang pagpangayo nagpasabot nga kita na ay panginahanglan. Di ba? Ngano mangayo man ta to kay mabati na to nga natay panginahanglan, wala mangayo ta. Kay ang mga butang nga atong gipangayo, mao man ang mga butang nga wa nato. Mabita na mangayo tanilag tabang kay uja muna nato dito makaya ang kusog, muna mangayo tag tabang. Mangayo tag grasya sa Ginoo ngano man kahibaw ta nga og atong kaugalingong kusog gahom og paningkamot ang basihan, di gyud nato makaya sa atong pagkatawhanon, sa atong kahuyang. Ikaduhang butang nga gipahinumdom ka nato sa pagpangayo, gawas nga ang pagpangayo nagpadayag og panginahanglan. Ang pagpangayo nagpadayag usab og kalambigitan. Kasagaran ato man jud mga sa mga tawo nga suod nato. Gawas sa mga makililimos, sa mga ambulant beggars kay sa kinsa may ilang pangayuan. Pero sa natural nga hanay sa mga butang, adto man gyud ta mangayo sa mga tawo nga naay kalambigitan nato, di ba? So ang pagpangayo day nagpadayag ka na og kalambigitan, it's in the context of relationship. Muna ingon ang atong Ginoong Hesukristo karon, pangayo ka mo sa Amahan sa akong ngalan. Ngano man, pagsulti sa atong Ginoong Hesukristo nga pangadyo mo sa Amahan, gipadayag sa Ginoong Hesukristo nga kita mubunghat kayod sa atong panginahanglan. Kaybaw ang Ginoong Hesus nga ang Amahan maoy tuburan sa tanang grasya, tanang kusog, tanan nga mga panalangin. Pinaagi kaniya. Mabito na pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Di ba? Ug ikaduha ang pagpangayo, gihimo na nato tungod kay kita dunay kalambigitan sa Dios. O kung maayo kita relasyon sa Ginoo, maayo usab ang dagan sa ato nga pagtahan sa kaugalingon ug di kita magmakuli, di kita maikog, di ta mauwaw nga Ginoo kay bahaw ka sa akong panginahanglan. Maluoy ka tabangi ko ani. Kay we turn to God as our Father. We turn to God as our intimate and loving Father who is ready to provide us for our needs sa atong panginahanglan. Kay siya Dios nga mahigugmaon ug Dios nga magihatagon. Daygon nato ang Dios, angay nato siyang pasalamatan adlaw-adlaw.